Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanan, no? Karon day atong ipadayon ang ikatulong adlaw ni atong sugilanon karon sa mga aso ni Kuya Goliath, Juan Hugawan. Ikatulong na ta ka adlaw karon para episode 3. Ulit ta maglangan mga ka-DJ, mga ka-listeners, ato nang sugdan ning atong mga aso ni Kuya Goliath. Episode 3 na ta. Ikatulong ka adlaw karon sa Juan Hugawan. Ulit ta maglangan mga ka-DJ, mga ka-listeners, ato nang sugdan ning atong sugilanon. Mga aso ni Kuya Goliath, Juan Hugawan. Daghang kayong salamat mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba. Asuhin na ni Kuya Goliath. Sige, panglingkod mo paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Goliath ninyo. Paminaw mo, mao ni istorya ni adtong karang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata. Bigo! Kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Unsa man yung hatag na kumigo? Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuhod og nagamigo ang tangaw sorry mata o kang buutang bata. Og unya pag yun? Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Mga asoy ni Kuya Goliath. Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, sige sir malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata, Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Goliath. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak RMM! Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Hello mga bata, kumusta ka mo tanan? Oy, di nila kita magdagagla. Storya mga bata. Ato lang yung pangumustaho na itong mga amigo. Sila si Kapitan Raymar Raymond diyan sa Bien Unido. O niya si former Kapitan John Ramos, yung mga taong nabuhat si Miguel Foliar Fertilizer. O inguman si Amiga Plus. Good may hapon ni mo diha. Sa tanan na itong mga igsunod sa mga bata nga naglingkod karon la pa. Dayon sa paginaw, sa paginom sa ato ang Don Pepe Tablia. Kaya niya nakita sa sumpay sa atong aso ninyo ning siminaw na nga naguluhan. Juan Hugawan! My God, Juan, wag ka makapanghipos-hipos lang ining imong toys, ha? Katatag naman lang yun din ni in town, uy. Way problema, ma'am. Kami lang ni Dino ang bahala din eh. Kami naman limpyo. Ma'am Lira, pwedeng iapilin na mo og laba? No, luwi kayong toys, iyabog naman gug kayo niyo. Hey, ang akong staff toy, keep me that. Uy, Juan! Juan! Mami, What are you doing? Ma'am, What are you doing? just grabe may toy. Hindi ko gusto nga yan na ilaptan. Paborito mo nila ko. Si Kuya Manny. Nya kinahanglan bang manglabni ka, ha? Tanawa ora tumba na lang inuwas dino. Okay ra, ma'am. Uy, kaso. Dino, anak. Nakuha na ba nimo ang mga bulingon? Diba? Nakuha naman nimo. Dali na. Magsugod na tagla pa. Ma. Excuse me, ma'am Lira, ha? Ato na, Miss Loyo. Sugdanan na mo ang mga labada ang mga makapanglimpyo na may nagahuman. Oh, okay. Sige, Mercy. Pasensya na gid ni Juan, ha?
Matanaw siya na ko, uy. Ano ba? Asigdo ko ang Lebanon. Mga tanan lang ko ba? Ano man na si Senyorito Juan? Daghan kay sigduaan. Pero iyan lang pasagdan. Dagkatag lang sa sawg. Di na ayaw kong ina na ibugas mga duwaan ninyo rito huwan ni mo. O nasuya ka. Hinumdumi baya ha. Dili na to kayang paliton ni usa sa iyang mga duwaan. Pero nagkatag lang sa sawg ma. Nagkatag. Kanang sa English pa. Marag duwa nga scatter. Nag-scatter lang. Ma, wamang kami nga ni mo. Magpapalit ka ni mo sa iyang mga duwaan ma. Ang ako ba, nisulti lang ko ni mo. Pasensya na anak ha. Utangan pa baya ko nimo. Ay natugunan ko na ama oy. Nya, di mo ko kananglan nga masuya sa uban ma. Basta kauban lang ta. Basta kauban ta. Happy na ko ma. Ay, Dino. Kabuutan ko nimo na. Mga jailong. Bugal-bugalon lang ka. Sige na ma, magsugod na tagla pa. Okay. I'll send it in a few. Okay, thank you. Mami, bulk yapon ka bisan weekend. Hunsaon man ang imong mami. May sales conference next week. May gani, busy ko next week. Aron, di takay ka mamiss. By the way, unsa man, nahuman na nimo o buhat ang akong gipamalihog nimo? Oh, yes, Mami. Natidinan ako ang box of toys nga atong ihatag sa community center. Oh, very good. That's my boy. Mami, can I ask a favor from you? Sure. Unsa man na? Kung nana ko ni Daddy ba, pwedeng dili ka magsikitawag o chat ni Daddy every hour to check on me? Ha? No, ma-hurt man ko ng feelings ni Daddy basta sige ko check na ko per me. Okay? Okay, sige, okay. Promise, anak, promise. Very good. I will not chat or call unless it's emergency, okay? Okay, very good. Sige siya ron. Si Daddy na ron nimo. Sige na, get your things and go. Di na lang kumuhain niya, ha? May gitiwas pa ko sa akong presentation. I need to send this as soon as I can, okay? Okay, Mami. Have fun! I love you! I love you too, Mami. I'll go get my bug and my robot. Oh, ala, si Sinon, nasa sahog. Nabali ang usan niya kabukton. Dadatugan siguro na siya sa panako kaduhaan. Di ba ako nang nalabay? Ako pa dito. Batian na ni Mugnaong, eh. Ihatag na lang ka sa community center. Diha ka. Da. Juan, ang pingyang robot nga akong himo. Kay kundili, mubalik nimo ang tanang buhaton nimo sa mga duwaan nga imong pasagdan og ibaliwa lang. Hala. Hala. Unsa na tabon ako? Ngano nagkanam ko kagamay? Matoyo ko. Uy, nag-text mga akong sekretary. What? Business trip? Karon gidayon? Uy, di ko mahimong makigbanding ni Juan this weekend. Chatan ko lang og mag-leave kong message ni Lira. Sorry, I have to cancel at the last minute. My business trip with boss. Bawi lang ko sunod weekend. Ikaw na'y bahalag explain ni Juan. Thanks. Adto na ko. Nga naman ini makukalihok. Ang sinitabo na ko. Halaka! Pasin na sa kona ni mo ang toy fairy o kisilutan ka! Tingog. Kasatugi ka ng tingog. Insa na. Kuya. Ang akong statutoy nga si Kuya. Precisely! Og nakadungog ka na nako. Kay usa ka na sabron kaduaan parehas na mo. Ikaw na ang robot nga si Zinon. Ansa. Dili ko mo tuo. Dili man to tinuod ang gisulti sa ferry, di ba? Dili siya tinuod. Ang matagduaan, kimug na aron makahatag og kalipay sa mga bata.
ikaw na. It's me. Siguro, nasuko na gyud nimo ang diwata. Maong gibutang kaniya diha sa lawas sa robot nga Zizinon. Si Mami. Mami, help me. Ay, kahugaw. Gyud gihapon sa room ni Juan. Pero at least, nahuman niyag hipos ang mga toys nga ipanghatag na mo sa community center. Uy, ang robot. Kapag ko pa ini? Ano ni ihatag? Ay, kinig yung bata. Mami, Abe. can you hear me? Ako lang una ning ihapit ito sa community center. Kay, wala ko'y oras ugma. Mami. I'll be very busy with work. Ubay man sa rin yung mga toys ni Juan. Ihatag ko na ni dito sa community center. Mami, Mami, no. Don't take me there. Mami. Mrs. Salvacion, daghan gid kayong salamat ining imong mga donation. Siguradong daghang batang malipay ining mga duaan nga imong da. Way sa pa yan, sister. Kamu na'y bahala nga mubahin-bahin ini sa mga bata, ha? Yes, ma'am. Salamat pag-usap. Di na ako magdugay, sister. I need to get going. Okay, ma'am. Amping sa pag-uli. Salamat, sister. Bye. Mami, ayaw ko ibilin din eh. Mami, please. Don't go. Wow! Nindot tayo ng mga bako na tugtuwaan, oy! Kining robot, nindot kayo, bisan na bali ang bukton. Ayaw ko ikapa. Gusto na lang ko mapauli. Dili ko din eh. Mami, please. Let me. I want to go home. I don't want to be here. Mami. Ay, si Ma'am Lira nag-text. Dato kay kagrington, ma. Mga nang nag-text nung ano, ma? Nangutana siya kung okay ba kuno ko nga manlimpyo sa ubang bahin sa iyang bay karong adlaw. Dawato ni na akong rakitanak. Kay may na lang. Makabayad tas atong kuryente. Karon ra bata mo juay. Sige, ma. Pero, uban na siguro mo, ma, ha? Tabangan ka. Sure ka nga, ka kapuya? Bangan sa ilong kapuyon man ko. Sige, ma, uban ko. Okay, sige. Dili ko kalihok. Nisura ining akong sitwasyon ay I miss my mommy. I miss my home. Sa bahay ni mo, Juan! Nag-rest na diri! Dili na ko dinhi. Ayaw na lang ko reklamo ko. Imo pitaw ning pinuhatan. Kon kisiluntan man ka sa Toy Fairy, aw mirisi nimo nganong bad kay kanamo sa tao ka pa. Imo lang mig ilabay-labay, drawingan, kuris-kurisan ang naong mongugaw na kay mi. You deserve to be here. May tagdi na ka makabalik sa pagkabata, oy. Ansa. Mga bata ang sumpay sa kong aso ninyo ning simunauna nga naguluhan huwan hugawan di nilang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinitran dalit ka na to sa Arimen Drama Ni tatay mo tuman